ka good vibes. Kamusta? Good morning. Maayong tugnaw nga kabuntagon ka na tong tanan. Hi. Kamusta na mo? We miss you. Hi, hi. Hi, Tito Johnny. Hi, Tito Johnny. Hi, Tita Shout Inday. out kay Tita Marga na asa Manila. Oh, Hi, Tita Binis. Oh, shout out po ni Tito Aldo na asa Dumaniti. Punya, shout out po mi sa among Tito Dian nga naa sa Cavite nga never na nagparamdam na mo. Dibo na lang. Ito naman, manginom may kape. Naay bagyo diri sa mua guys. Ingon sila low pressure. Okay? Ano man na? Ay! Ay ka matumba ng kuan ba? What? It's normal na rin nga adlaw na mo diri mga ka-vibes. Tara na! Ayaw ba? Ayaw ba alihi, ayaw ba alihi. Nagkuan niya akong banan, naggama siya sa kapayas. Kapag Ako naman kapayas, mga... Hindi ka, butang na libi, dali ka mga akong ka libi. Bang nagunta ba? Buntag pa dyan kayo. Wa mi kuan. Wa mi muskwila ron kay murag nala ina panahon oh. Lagdong kay sa gawas. Aya ba? Mama, mangumukbang na palagi. Mao na siya mga ka-vibes. Padoon may padoon. Raw papaya. Raw papaya. Kapag laan sa kuad balik. May kalsira, may kalsira dagdag. May kalsira ng kanal. Kambit baboy. Gan manong na kamera. Pundo mi sa balay ron namin. Namin tayo ingon na ani mga kabay sa pundo balay kana ka dagang kwarta. Sabi kayo kaon basta timbugnaw. Ang sama ko buri man ta. Oo. Pabot trabaho Paris. Sabi ko sa mga anak ko puno mga eskwela. Oh, wow! Ya, pakita mga kabay. Na, aliit. Ang mamaron, wala ha. Nara isa. Dalawang dulam. Si Aba din na. Lakaw. Asama. Balagbaka. Asa nagbalhin. Diba? Asa babawa. Minto yugot. Asa mong pinakaloy. Ang ano din yun. Panahon doon mo sa pagong nakalamtayag. Paano ang tao yung katalakalag doon mag-uwan? Maayo po makuha kay kanal ka buray Pasko ba? Dapat sa kanadalag Pasko. Kaya ikaw ba sa yung Pasko ba? Pagkaluin na na. Halloween una. Takot ang laman. Naapil pa dito siya magkabalog ba? Kabalog na karite. Pinado, kasuga ko doon kao mga nanin mga raw nga pagkaon nga ba? Mga balbangaan pa dito. Ewan ako lungag. Mari kayo share ninyo di ay sama sa ugingon last na mga video na share na ko ang rason nga nung ga-vlog, nga nung mag-vlog ni.
Ang rason is number 1 mo jud na binano practical naman ta karon. Ang rason jud nga mag-vlog ni is para maka-income and makatabang sa pamilya. Although nga gamay pa man among subscribers, dili po ingon nga daghan ang viewers, pero nagmalipayon jud yung pag-ayo. Dako jud mo pasalamat sa mga subscribers nga subscribe sa among channel ug sa mga viewers nga ni-view po sa among mga video bisan dili bitaw ingon nga anang interesting kayo nga among video, normal ra nga video, simple ra nga video, pero naa jud gapoy ni support ug ni view sa among video. And then nakaingon ko ba nga sayangan no, sayang kayo sa uban bitaw nga mga vlogger. Di ba ang uban vlogger kay man nakutabang man sila sa uban sad para moangat. Sayang kayo ang uban ba nga gitagaan ng opportunity nga gitabangan sila, giusab ilang kinabuhi, nausab ilang kinabuhi nga na. Ang nagtabang sa dila is vlogger na sad nga simple na sad ka nang dili po ingon nga sikat nga vlogger. Kaya ako daghan mo nakitaan nga daghan kayong tao nga gitabangan nila wa nila gigamit ang wa sila murag wa nila bagi appreciate ang tabang sa usa ka tawo nila na di lang ko ma-mention og gano kinsa man galing ko siya ko nakita, pero nakuha na ko ba nga sayang jud kayo kay chance na niya nga mausab yang kinabuhi, mabag-o siya basta iyang pamilya nabag-o ng nakatilaw sila kaharuhay sa kinabuhi iba, pero wa nila gigamit, wa nila bagi tagaag bili nga ingon ana lang kinabuhi na chase na ilang kinabuhi mao nga daan pa man jud sa una ang nanghimo jud number 1 nga rason nga nganong nag-vlog ni is akong anak ikaw na kay gusto ka din dali kani akong anak si Kukoy kani siya tigtan-aw jud siya og video sa YouTube. Unya, ang pinaka-idol niya nga tanawon is ang Maasim Tabayns. Idol kay na niya niya. Kanila iyang tito nga si Johnny, si John Aldo kumanghod. So naama siya cellphone nga murag upgraded gamay nga cellphone nga murag medyo mahal-mahal, medyo branded nga cellphone. Hinatag ra sad to sa ilahang pastor sa ilahang church. So adto magtanaw sila, tanawon siya dito mga videos. Kato jud diya tanawon ba ang Maasim Tabayns. Naay intro mong gud ang Maasim Tabayns nga ngana. What's up mga mananap? Hi mga mananap, ngana patado nga. Ngana nya. Musundog siya iyaha, ngana wa siya kalit oh. What's up mga good vibes? Ngana siya iyaha mo tugas si Aldo nga magana nga mag-vlog do diyan. Kung mag-vlog ko pareha sa tang anang nila kay hindot man mag-vlog ngana siya, so maluwa naman to din nag-video kung isuon sila duha video sa until nga gamaan mi niyang channel sa kong manghod mao lagi ni ang Kukoy's Vlog. Kukoy channel man sa una, so bali na mo Kukoy's Vlog. Iyahan nga angga, ang Kukoy is iyahan ang angga, gamaan siya kanang kuan siya kanang channel sa kong manghod. Mao na nga ganahan na sad ko sige dong kay kanang makuan lagi ng mag-video mi sa akong anak. And then nakasugod na mi og kuan, nakasugod na mi og video vlog. Unya inaabot sa time nga naguba ang cellphone. Wala na mi kuan ba ways nga maka-vlog mi nga naundang ang amo ang pag-vlog. Sayang kayo kaya nasagdan na namo, pero nabiyaan na mo naundang. Pagkaundang abot jud og mga 1 year hatod di ba naundang ko ning bagyo, nag-pandemic. Daghan unta nga angay ka share na mo ato, pero wala mi chance kay wala mi cellphone. Pero kung ba mo cellphone mo to nga nabot og 1 year nga wala na mi maka-vlog. So pag umanog mga butang mga kuan mga earlier pa nga balik mi di pang delete na ko ang uban na kuan sa among cellphone kay para makasud ang video, para makadaog siya, makasud ang app nga pwede na mong gamiton nga mag-edit mi. Mao na nga karon nakabalik na sad mi, pero dili jud ingon nga everyday mi na i-upload kay
cellphone niya po na mo ang diferensya. So, ang the reason jud karon nga murag na porsige na mi is para makatabang ko sa akong pamilya. Yes, pamilya mi ani aron makatabang ko sa akong pagaling pamilya. Og usa pod nga rason ana aron makatabang ko sa akong ginikanan. Kay og tagaan man gani mig chance sa Ginoo, o kaluyan mi sa Ginoo nga mudaghan pa jud ang among subscribers, ug madaghan sa among viewers. Yeah. Kanang da, di mo guna tuyo, di mo guna ingon nga kuan nga mga hilak. Og ikaw kahilakon ka mga hilak ug ka sa kay, ang buwa kay. Yeah. O kanang hinaot ni nga katong wala pa maka-subscribe na mo, please do subscribe sa mo channel mga ka-vibes niya. Kanang please pud og like ug makahuman mo og tan-aw. Ayo yugad maguyog dong. Dalang. Gusto jud ko nga motabang jud ko sa akong parents kay sa usa ka bulig nga lubi silbi ako ang dili ko nga buang, ako ang lahi ba, ako the friends. Pabutang pa na usa ka rason nga kanala po sige pag ko nga eskwela ko kay aron naa jud ko now nga matapot diha sa among bahay kay ako na jud ang wala ka graduate sa among mga igsoon. So ang gipangandoy sa akong ginikanan unta nga makatabang ko nila isa putol kay naminyo mag-usay no. Putol suhop ko nga karon bisag ingon sa ingon ani nga pamaagi sa pag-vlog na ho. Hinaot ko nag-hope ko nag-ampo ko nga unta sa ani nga way mahatagan ako makahatag og tabang sa akong ginikanan ug mo'y mahimong rason nga unta mausab na ko ang ilang kinabuhi nga makatagamtam sila og kaharuhay kanindot sa kinabuhi, makatagamtam sila ba samtang buhi pa sila katiguang na mo sila samtang dili pa sila kuhaon ni papagan kanang mainom sa kape ha. Bye-bye lang pa. Mao na nga inaot unta makatawa mo ko ano yung kuhan ba kanag mao to kanang serious bitaw kang istorya no dyan namin tayo bomber ko no na kiss ale kiss di mo kiss ale di mo wow siya di mo rin showy ang bana di siya showy sana all is showy niya sweet kita sa personal di na ba yung pudyapon niya mahal lagi ito mga ka-vibes. The main reason nga nung nimbalik mig vlog is to help my family and for my parents also. Hinaot nga maabot ang time nga proud na sila nako kay nakatabang na ko nila hinaot unta. So ani sa ramang kutob mga ka-vibes kay murag taas-taas na ang mga oras nga na himo na to nga video for today. Bukatong pa pre kung basay. So, thank you so much guys for watching and hope you enjoy and hope nga nalipay mo sa muang video karon. So, please don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel and click the notification bell para ma-notify mo sa among bagong video nga i-upload. Bye! Ampi! See you!